fear what flesh can do unto me. Sa NIV version, mga igsoon, when I am afraid, I put my trust in you. In God, whose word I praise. In God, I trust, and I am not afraid. What can mere mortals do to me? Sa NLT version, mga igsoon, but when I am afraid, I will put my trust in you. I will praise God for what He has promised. I trust in God. So why should I be afraid? What can mere mortals do to me? Bishop Frank, alang sa mga pag-ampo, pagpanalangin siyang mga pulong. Ginoo, nagapasalamat kami nga bisan pa sa imong mga pulong nga mo'y padayong kalig-on sa among pag-alagad. Nagampo ako, Ginoo, nga ikaw magadihog sa imong ulipon nga sa magahimon siya pagdumala, padayon ka, Ginoong, makigsulti sa imong mga katawhan. Pinagi kaniya sa dihang ikaw magapadayag, tuguti nga mga inablihang sa labutan. Among masinati aron nga di mo labay nga kawang ang imong mga pulong. Ug labaw sa tanan, padayon kang manliok sa among taliwala, tungod kay ikaw ang dakong bisita nining maong panimbahon. Yes. Jesus name, amen. Amen. Makahimo kamo sa paglingkod, mga igsoon. Dalon ko kamo sa topic, mga igsoon, nga nagaingon, trust in the midst of fear. Amen. Pagsalig, taliwala, diha sa kahadlok, mga igsoon ko. Amen. It is possible ba, mga igsoon, nga mahitabo ang imong pagsalig sa Dios kung mahitabo na ang kahadlok diha sa imong kinabuhi? Mahitabo pa ba or makabaton pa ba kag pagsalig kung sa panahon, amen, nga ikaw makabati nagkahadlok? Kung sa panahon, mubati na kag kaguliyang. Kung sa panahon, mubati na ka o ka na bang mag-struggle ang imong panghuna-huna, dili na nimo makontrol, mga igsoon, mabutang pa ba nimo ang imong pagsalig? Or makabaton pa ba kag pagsalig, mga igsoon? Niini nga version, mga igsoon, kung imong hisgutan, diya sa King James, gisulti diya ang unsa. Unsang panahon, ako mahadlok. Sa unsang nga oras, sa unsang klaseng kahimtang. Amen. Apan diha sa NIV, when ang gigamit. Amen. Kung mahadlok ko, when? Sa diha nga mahadlok ko. Apan sa NLT, mga igsoon, but when? Amen. Sa dihang mahadlok ko, amen, I will put my trust in you. Amen. O kini nga bersikulo, mga igsoon ko, nagpamatuod lamang kini nga sa kinabuhi sa tao, mga igsoon, normal lang nga dunay kahadlok. Amen. Tanang tao sa kalibutan, amen, way tao nga way gikahadlukan. Tanan na ang mga igsoon. Ako na ako'y gikahadlukan. Kabalo mo unsa? Iro. Mahadlok og iro, mga igsoon, kay sugod sa akong pagkabata, nang harvest man to akong papa, kumay. Kay farmers man mi. Nikuyog ko sa ilaha. Karon kay natulog pa man ko, nabiyaan ko, ako silang gigukod. Karon kay naa may iro diha sa unahan, daghan. Naguli ko, mga igsoon, nga grabing hilak. Kay tungod sa akong kahadlok nga abi na ko, paakon ko sa iro. So ang realidad, mga igsoon, nga sa atong kinabuhi, amen, doon na gyud tay mga gikahadlukan nga mga butang nga magakahitabo sa atong matag usa ka kinabuhi. Ang nakaapan lang niini, dili ilang ta parihas. Amen. Ako mahadlok ko sa iro, basin kamo mahadlok mo sa bitin. Basin kamo mahadlok mo sa iring, or basin ka mahadlok mo sa baboy. Amen. Apa nagpasabot lamang kana nga kitang tanan, doon na gyud gikahadlukan. Everybody say praise the Lord. Apan wala kini nagpasabot, mga igsoon ko, nga kung aduna kay kahadlok, amen, mao na ni ang timailhan nga mapildi ka.
Man, ingnay mong katapat, dili sign ang kahadlok nga mapildi ka mga igsoon. Dili na ti mailhan nga mahimo kang luya. Amen. Dili na ti mailhan nga ikaw nga tawo talawan ka. Kaya sa elementary pa ko mga igsoon, way adlaw nga wa ko'y kasumbagay. Amen. Gani pag magbikil-bikil na, anak man dayon ng mga tutsar nga mga kanabang kaaway, kauban si mong akaway. Kuhita daw yung talinga be. Kuhita daw yung abaga be. Ikapa daw yung dalunggan. Ana-anak mga igsoon. Kaya nga naman gusto sila pakig-away. Pero ang realidad di ay, nga ako mismo, hadlo ko. Kaya dili ko gusto gaway. Kinsa may gusto gaway dire? Wala. Amen. Kaya nga naman, dili tabuot nga maguba ang relasyon sa matagos. Amen. Muna nga ang kahadlok, amen, dili ti mailhan nga talawan ka nga pagkatao. Kung sa another term pa, bayot. Amen. Dili ti mailhan nga luyahon ka. Dili ti mailhan nga wala kay kahimuan mga igsoon. Apan nagpamatuod lamang ka na nga sa sulat ni David mga igsoon ko. Hey. Amen. Nga sa sulat ni King David nga kini nga bersikulo gibati siya og kahadlok. Dili tiyaw nga kahadlok ang iyang nasinati. Dili kahadlok nga gisingil ka sa imong utang. Amen. Dili pasabot mga igsoon nga kahadlok nga nasinati ni David. Kana bang pertigyud ka kulba nga iya, kana bang muragyano lang nga kahadlok. Nahadlok siya kay kana bang dunay maningil og utang, wa ka kabayad. Kanang giliuban ka sa imong igsoon, nahadlok ka ana. Pero dili na mao nga kahadlok ang iyang nasinati. Mas labaw pa ana nga kahadlok mga igsoon ko. That's why kana nga bersikulo, amen, dunay history background niya na nga nahitabo mga igsoon before niya nasulat. Now let's go back to the history of that verse. Amen. Dira sa 1 Samuel chapter 21. Kana nga kahimtang ang nasinati ni David nga kahadlok mga igsoon. Kana nga kahadlok, dili basta-basta ang iyang nasinati. Kamo na lang magbasa diha. 1 Samuel chapter 21. Basahon nimo na tanan mga igsoon. Kay bisan pa og si David, amen, ang nakapatay kay Goliath, si David ang nakabuntog kay Goliath. Si David ang nakalupig sa champion sa mga Pilistianon. Amen. Apan ang Biblia nagpamatuod nga aduna siya gikahadlukan. It doesn't mean nga kapila na kang nagmadaugon sa imong problema. Wala nagpasabot nga bisag unsa nakakalisod ang imong nagian, nagpabilin kag nagbarug, wala nagpasabot nga wa na kay gikahadlukan. Si David kiila nga hari, pantugan mga igsoon, libuan ang iyang napatay kaysa iyang hari nga si Saul. Apan si David duna gyud gikahadlukan. Ug ang realidad sa atong pagpangalagad sa Dios, sa panahon nga duna kay problema, murag okay ra sa imuha, nasulbad ang problema, gipanalanginan ka sa Ginoo, ni-arise na pud ang problema, wala lang gyapon sa imuha, but I just want to tell you, duna gyud kay gikahadlukan nga butang nga imong ginaampo nga dili lang unta ni mahitabo sa akong kinabuhi, Lord. Dili lang unta ni kani ang mapahitabo, dili lang unta ni mahitabo nga maguba ang akong mga plano. Kay una sa tanan, ang ginaampo nato sa Dios, di gyud ning Lord broke my heart. Break my pride. Amen. Break my will and let thine will be done. Never gyud ta nakadungog ana nga prayer sa atong kaugalingon mismo. Kay most of the time kung muampo ta, Lord bless me niini nga butang. Bless my heart. Comfort my heart. Panalangin ni ang akong mga plano. Panalangin ni ang akong kabubuton. Amen. But I just want to tell you mga igsoon nga sa imong kinabuhi. Amen. Pakita nimo diha nga duna gyud kay butang nga gusto nimong di gyud mahitabo. Muna nga niining 1 Samuel 21. Diha makita nimo kung unsa ka terrified, unsa ka afraid si David mga igsoon sa dihang iyaning nasinati.
Ug ngano nga iyang nasulat ang Psalms 56 verse 3 to 4 or kana nga chapter mga igsoon kay tungod sa diha nga imo nang basahon ang 1 Samuel mga igsoon, makita nimo diha nga si David naa sa lungga sa iyang kaaway. Mao nang panahon mga igsoon nga si Samuel nga si Saul nga hari niya nakabaton nagpagselos sa iya. Nga gilakag na si David nga patyon. Kay dili siya gusto nga pulihan sa sayang pagkahari. And after that time, naabot si David sa langop mga igsoon, sa usa ka dapit nga sa diin dito si Ahimelech. Amen. Nga mao ang priest. Ug kana nga langop mga igsoon, gigutom si David, gikapuyan sa gikan siyang pagkalagiw. Amen. Nangayo siya pagkaon ug labaw sa tanan nagkuha sa espada. And that time sa padayon nga bersikulo, amen, si David gidala sa iyang kaaway sa dapit sa Gat. Kabalo mo sa Gat, amen, ang Gat mao ning gitawag nga Palestinian and where Goliath nag-origin mga igsoon. Diha nag-originate si Goliath sa Gat. Amen. O kanang hari sa Gat gitawag nga si Akis. Amen. O kini si Akis adunay pagdumot sa katawan sa Israel. Labi na kay David nga say nipatay kay Goliath. And that time mga igsoon, kung imong basahon, bisan tuod nakaingon ang mga tao nga di ba mao ni si David nga nakapatay sa kalibuan nga mga tao ng mga Pilistianon ug si Saul si Saul mga igsoon nga mao ang hari sa Pilistianon ay sa Israelita, amen, nakapatay ug libuhan lang mga igsoon. But take note, kadto nga istorya sa Pilistianon gibutang sa kasing-kasing ni David. Ug kana nga kahimtang, amen, tungod kay nakita ni Akis ug naghuna-huna si David nga kini diri na gyud ang ending sa akong Ginoo. Diri na gyud ko mamatay kay naa siya sa dapit sa iyang kaaway. Apan usa ka butang mga igsoon nga atong makita nga tungod sa iyang kahadlok, amen, kiusab niya ang iyang pagawid. Si David, amen, tarong siyang panghuna-huna, gitugahan nga mahimong hari, pero tungod sa iyang kahadlok, kiusab niya ang iyang behavior. Everybody say amen. Giusab niya ang iyang sinultihan, giusab niya ang iyang mga lihok, giusab niya ang iyang natural nga panglihok-lihok as a normal nga tao. Unsa ang iyang gihimo? Nagpakabuang si David. Tungod sa iyang kahadlok mga igsoon ko. Gihimo niya ang tanan nga para dili siya mailhan nga normal lang nga tao. That's why nagingon si Akis nga gidalan ba ko ninyo og usa ka tawo nga buang? Dili na ba igo ning mga buang nga naa sa atong dapit? Amen. But sometimes sa Kristohanon kung masinati nagkahadlok, amen, mabati na niya nga mahimo siyang kabado. Mausab ang iyang pagtagad diha sa atong buhi nga Dios. Mausab ang iyang pagtuo, mausab ang iyang karakteristik, labaw na sa pagdaig sa Dios. Everybody say amen. Amen. Praise God. O kini nga kahimtang mga igsoon ko, amen, grabe ang iyang kakulpa. Grabe ang iyang kahadlok. Siguro makaingon ka nga nagkurog-kurog ang iyang unod sa kakulba. Day and night, amen. Nga iyang nasinati ni mga igsoon. And sometimes may experience ni mo ni sa imong pagpangalagad. But I just want to tell you, ayaw usaba ang imong postura sa pagdaig diha sa atong buhi nga Dios. Amen. Apan luyo ni anang tanan sa nisinati ni David mga igsoon. That's why he wrote, amen, ang maong Psalms chapter 56 verse 3. Kana nga chapter mga igsoon, kanilang akong gikuhaan pagtagad. Kay gi-acknowledge niya, amen, nga siya mismo, nga bisag himuuno na siyang hari, doon na gid siya gikahadlukan. Ug sa imong kinabuhi, ayaw kog sulti nga isog ka, wa na kay gikahadlukan. Doon na gyud kay butang nga gikahadlukan mga igsoon. Amen. Apan luyo ni anang iyang kahadlok, wala ni nakapahimong luya kaniya mga igsoon.
apan gihimo niya kining advantage. Amen. Mao na nga iyang nasabdan nga sa panahon nga makasinati siya kahadlok, makasinati siya kaguol, makasinati siya grabe nga kahadlok, mukurog-kurog ang iyang unod. Unsa iyang gingon? I will put my trust in thee. Amen. Ibutang ko ang akong pagsalig diha kanimo, Dios. Ug sa atong pagpangalagad mga igsoon ko, amen, dili malikayan nga mahadlok ka. But I just want to tell you, nini nga kabuntagon, ibutang ang imong pagsalig sa Dios. Naton the things nga imong makita, amen, dili sa mga butang nga imong makita sa imong kauban, sa imong property, sa imong nakabot, kay kanang tanan mawala, but God magpabilin sa walay katapusan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Now, balik ta sa atong title, mga igsoon. Trust in the midst of fear. Amen. Kung maghisgot kag fear, amen, usa kini kabutang nga dili basta-basta nga magakahitabo sa kinabuhi sa tao. Murag ka na bang hadlok na kang mugawas pag dunanay muhulga kanimo. Amen. Murag mag-alinga sa ang imong kaugalingon kung mahitabo ni sa imong kinabuhi. Unya dili nimo masabtan unsa ang mga butang nga buot moabot kanimo basta kay nibati ra kag kahadlok. Is a strong unpleasant emotion caused by awareness, anticipation, or fear of danger, pain, and or harm. So kana nga kahimtang ligon, amen, nga dili nimo masabtan kung unsa ang nagakahitabo. Dili maklaro ang nasa unahan. Amen. Mahadlo ka nga mabutang ka sa delikado. Umahadlo ka nga dunay mahitabo kanimo nga di maayo. Pain. Grabe ka sakit. Amen. Ug harm. Unsa pay kalayanan niya. Murag sama-sama lang sila. Pero dunay specific mga igsoon nga dili matanggal sa imong pagbati. Amen. Apan ang Biblia mga igsoon, daghan ang imong mabasa, daghan ang imong madunggan, daghan ang imong madungog pinaagi sa pagwali nga nagahisgot may tungod sa pulong. Fear not. Amen. Daghan nimo ning mabasa sa Biblia sa Genesis. Isultihan si Abraham, si Jacob. Amen. Si Isaac, ipangsultihan sa Dios. Si Moises, si Joshua, ipangsultihan sila. Bisan si Isaiah mga igsoon, gisultihan sa Dios nga fear not. Amen. Neither be dismayed. Amen. Pag maligon, ayaw kahadlok, pag makusganon. Kay unsa nga butang nganong gisulti na sa Dios. Amen. Sa katawhan sa Israel, kay nasayod ang Dios mga igsoon nga sa tanang sa iyang katawhan, amen, sa iyang mga leader nga gipanggamit, doon na gid sila'y weaknesses. Doon na sila'y kahadlok. Kay nasayod siya mga igsoon nga dunay mga butang nga gikahadlukan nila. Amen. That's why nga padayon nagpahinumdum ang Dios nga ayaw og kahadlok. Og hantod karon nga panahon, mga igsoon ko, amen, don't be afraid. Fear not. Kay ang Dios nga atong gihalagaran, ligon, buhi, faithful sa tanan kahimtang sa atong kinabuhi. Iman ini, sa panahon nga nahitabo mga igsoon, sa kinabuhi ni King Saul, bisan tuod ginaingnan sila nga ayaw mo kahadlok. Amen. Pero nahitabo gyud nga sa panahon sa iyang pagkahari, dunay gubat tali sa Pilistihanon ug sa Israel. I-arise dayon si Goliath. Amen. Ug ana nga panahon, naghagit ang Pilistihanon sa katawhan sa Israel. Na kung kinsay isog sa inyo diha, pagawas mo usa nga makigaway ka nako. Nga kung mapildi nako siya, anda mong mualagad ka namo. Amo mong sakupon. Nga kung iya kung mapatay, ang among katawhan, inyong mahimong katawhan, ang inyong maulipon. Ug timan mga igsoon ko, tungod
sa paghagit ni Goliath sa katawhan sa Israel. Nakadungog tanang tawo, mga sundalo nga bantugan, mga warrior, gani tuwa ang mga igsoon ni David, silang Eliab. Amen, nga mga sundalo, mga igsoon ko, bantugan nga mga warrior nga nasa Israel nakadungog, labaw sa tanan ang hari. Pero unsay nahitabo, amen, nakalimot sila nga ang Dios nga ilang gialagaran, mas dako pa sa naghagit nga si Goliath. Unsay nahitabo, sa 1 Samuel 17:11, when they heard this voice, amen, sadang ilang nadungog kini nga pagkapulong, when they heard this word, they were dismayed and they were greatly afraid. Grabe ang ilang kahadlok. Oh? And when Saul and all Israel heard these words of the Palestine, they were dismayed and greatly afraid. Sa panahon nga gihadlok na sila, nakalimot sila. Amen. Kadunay Dios sa Israel. Nakalimot sila nga dunay Dios nga nagluwas kanila gikan sa Egypto. Apan alang kanato nga mga Kristohanon, when we encounter this kind of threats in our lives, we are not set to be dismayed. Wala ta gitawag sa Dios para mahimo tang luya. Wala ta gitawag sa Dios para mahimong hadlok sa mga trato. Ban gitawag ta sa Dios nga musalig kaniya kay siya ang nasayod o kakayang mupukan sa atong mga kaaway. Kay gitugutan nila mga igsoon ang ilang kahadlok mulabaw sa ilang pagtuo. Amen. Apan alang kanato nga nangalagad sa Dios, let not your fears be greater than your faith, but let your faith be greater than your fears. Ayaw tuguti nga mawala ang imong pagtuo, maubos ang imong pagtuo, pinaagi sa imong kahadlok sa mga butang nga nagapalibot kanimo. But let your faith mahimong mauyog ang butang nga nagahadlok kanimo, mahimong matanggal ang butang nga nagakubot kanimo, kay diha sa Dios dunay kasiguruhan, because greater is He that is in you than he that is in the world. Hallelujah, hallelujah. Pwede ba palakpakan nato ang atong buhi nga Dios? Praise God, praise God. Hallelujah. Dako ang Dios nga atong gialagaran sa mga butang nga nagahulga kanato. My sin was great, but His grace was greater. My sin was great, but His love was greater. My sin was great, but His love and mercy compassed by me. My grace is sufficient for thee. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. That's why, don't ever forget mga igsoon, nga kung makasinati ka kahadlok, kalisang, discouragement, grabe nga problema, don't forget that there is always a guide besides us. Amen. Hallelujah. Dunay mga rason nga nung nga mahadlok ang tao mga igsoon. Mao ni, imani, una, ang hulga ug ang paghagit. Amen. Labi na ka nang makita nimo nga murag lugi ka sa maong kahimtang, murag tahado ka mga igsoon nga mo agree. Amen. Kay sa panahon nga nahitabo kay Goliath ug sa katawhan sa Israel, nasinati sila kahadlok mga igsoon. Ug dili malikayan nga dunay mga paghagit sa atong pagpangalagad. Dili malikayan nga dunay mga kanabang ingnon ka nga, simba-simba wa man ka nausab, hagit na mga igsoon. Unsa man ang hagit para mahimo kang matinudanon sa pagpangalagad. Dili na sa gisaway, pamatud nga gibago o gibago ka sa Dios. That's the time nga mahimo kang faithful nga nangalagad sa Ginoo. Hallelujah, ayaw kahadlok niya na nga trato. Amen. Kay usa lamang na nga gigamit sa kaway para madiskurahi ka. Pag makadungog bayadayon ka na nga pag mga pulong, madiscourage ka no? Grabe. Waday ko nabago. Ipasaylo naman ko sa Ginoo.
So di na dayon kaganahan mo simba. But I just want to tell you, hagit na sa imong kinabuhi. Ayaw kahadlok niya na nga butang. Kamay lang na dako ang Dios nga imong gialagaran. Amen. Ikaduha, hadlok nga mamatay. Kinsa man ni sa Bible, si Abraham, sa panahon nga gisugo na sila sa Ginoo, nga mopahawa sa ilang dapit. Sa panahon nga niadto sila sa Egyptians. Amen. Kini si Sarah gwapa pud kaayo lagi. Amen. Way kaanyag nga matandi mga igsoon sa dapit nga ilang gituan. Sumuna nga giingnan niya yang asawa kung mangutana gani sila. Amen. Kung kaunsa ta ingna nga imo kong igsoon. Bisag dili god, bana god. Kay nga naman akong giistudyohan mga igsoon ang gitubag ni Abraham sa Genesis chapter 20 verse 9 to 11, kay habasin unyag patyon siya, kay gusto niya nga maluwas ang iyang asawa. Apan kana nga kahimtang mga igsoon, hagit na sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kinsa may musulay nato ana, dunay mahitabo nga literal tao. Sige, simba karon puto lagi na imong tel. No? Pero kano sama na mahitabo, sige simba karon. Di ba kay dili ka kagawas sa panimalay? Pero kung nagsalig ka lang sa Dios, way mahimo ang baba sa kaway sa paghadlok kanimo. Sa panahon nga si Daniel gihulog sa langop nga naay leon, kay balumukin sa ang nagprotektar kaniya, way lain gawas sa Dios. Kung magmatinudanon ka lang sa pagpangalagad, bisa na sa kang David ibutang, bisa kung sa sitwasyon ang imong ma-encounter, magpabilin nga mo protection ng Ginoo, because He is a God of faithful. Matarong og matinudanon siya nga Dios mga igsoon. Amen. Ayaw kahadlok. Napayuban. Kauban na sa pagpangalagad. Mingon, nadasig na day ka karon? No? Gagmay lang kayo ng abutang, pero dako nagkatandog sa imong gistoryahan. Kana nga kahimtang hagit na nga mahimo kang matinudanon sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Unsa pa? Kaning kawaladon. Ay, di ko kaabot sa simbahan, pastor. Kay wala man ko'y pamasahe, God. Di ko kaabot sa simbahan, pastor. Kay wala ko'y ika-tithes. Uy, amen. Dili tithes ang basihan ni pastor sa imong pagpangalagad. Ang imong presensya, mga igsoon ko. Dili tithes ang gitanaw sa Dios sa imong pagpangalagad. Ikaw nga mudayeg kaniya. Ikaw ang importante atubangan sa Dios. Busa ayaw kahadlok, mawadan ka, dagan ang mawala sa imo. Tuhi nga ang Dios ang mo provide. Kay matinudanon siya sa iyang mga pulong, mga igsoon. Sa palas, kining failure. Simba ka sa Ginoo, ampo na ka, Lord. Mo ni ang akong plano. Pag matinudanon ko, pag mahitabo niya ang akong plano. Grabe no? Atagan ng kondisyon ng Ginoo ba? Amen. Kaya ang realidad mga igsoon, ganung usa nga ma-discourage ka, once ang imong pangandoy, ang imong tinguha, na dili malambigit ang Dios kung iyan ang gubaon. Maguba gyud ang imong kasing-kasing. Utong giingon nako kaganina, never tang nagampo nga mapukan ning atong mga plano. Kaya ang gusto nato nga sa atong mga plano mao gyud matuman, apan ang Dios lahi ang iyang plano sa imong kinabuhi. My plans are higher than your plans. Amen. Taas ang plano sa Dios, halapad, dili matungkad, busa kung ang Dios ang muguba sa imong plano, nagpasabot lang na pabilin kang musalig kaniya. Dili na mahimong rason, amen, nga mubiya ka sa pagpangalagad sa Dios. Maguba man or matuman, dalaygon ang pangalan sa Dios. Sa kinabuhi ni Job, sa diyang niabot ang failure mga igsoon, grabe na niya, i-bless sa Ginoo, pero nawala ang tanan. Sa iyang gitubag, si Jehovah ang naghatag, si Jehovah ang magabawi. Dalaygon ang iyang pangalan. Makasulti bata ni Ana sa panahon nga makasinati tagkahadlok, sa panahon nga mawala ang mga butang nga imong gipaningkamutan, mabukan ang imong mga plano, dagag hindrance mga igsoon, kanang ma-feel nimo nga gitakluban ka sa tibuok kalibutan.
Makasulti pa ba ka sa mong butang? Si Jehovah naghatag, si Jehovah magabawi, dalay ko ng iyang pangalan. But one thing for sure, nga kung ipabilin nimo ang imong pagsalig sa Dios, magpabilin siya nga Dios diha sa imong kinabuhi. Dali raman ang oras ba? Kabalo mo kinsa ang sinugdanan ni ining tanan. Amen. Ato ning dalion mga igsoon, si Satanas. Kay sumala sa John 10:10, to steal, to kill, and to destroy. So unsaon niya ang pagpamuhat sa imong kinabuhi? Gamito niya ang taktik nga mahadlo ka. Gamito niya ang taktik mga igsoon nga kanabang maaling asaka sa imong pagpangalagad. Nganuman, unsa ang gisulti sa Biblia sa 1 Peter 5:8? Ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo nga nangulob, nangitag iyang matukob. Ang iyang pag-roar mga igsoon, mao ni ang iyang paghadlo kanimo. Kung naa ka sa point nga dili ka ligon sa imong prayer, unya mo roar ang kaaway, masinati nimo nga there is something wrong nga nakapahadlo kanako. Naibutang nga nakapakurog kanako kay kining tanan sinugdanan ni sa kaaway. Unsa pa ang temptasyon? Makapadiskurahin na sa imong pangunahuna. Ang deception sumala sa gitudlo kagaina. Tinuod to mga igsoon. Apan alang ka nato nga nakaila sa Dios nga matuod, nakaila nga og adunay relasyon ngadto sa Dios. Magpabilin man ang kahadlok, pero mas mulabaw ang akong pagto ngadto sa labawng makagagahaw. Praise God. Hallelujah. Shall we clap our hands unto God? Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Apan salamat sa Dios. Amen. Apan salamat sa Dios nga pinaagi kang David. Nagsulat siya niini nga kahimtang. Kay nasayod si David nga ang padayon nga mga Kristohanon nga adunay pagtuo sa Dios do nagikahadlo. That's why he encouraged us until today. When you are afraid, put your trust in the Lord. Amen. Nakoy gihimo nga story mga igsoon. Sa kalibutan nga grabe kaguliyang, gubot, dili masabtan nga sistema, pabali-bali nga sistema mga igsoon ko. Amen. Puno sa kasamok, daghag mga problema, wala tuo, wala likod o gatubangan, dili masabtan. Amen. Mutaas ang presyo sa palaliton. I am talking nga kani nga kalibutan nga atong gipuy-an. Mutaas ang presyo sa krudo. Mutaas ang presyo sa gasolina. Sa diin dunay gera. Gira diri, gira didto. Nasud batok sa nasud. Gingharian batok sa gingharian. Grabe nga mga panghitabo. Dunay linog sa bisan asang dapit. Dunay baha sa nagkadaiyang dapit. Ug ato nang nakita tanan mga igsoon. Adunay bagyo nga bisan wala pa gani inahuman, naa pud usa nga mosunod. Amen. Para mukos og baha mga igsoon. Adunay mga sunog, adunay klase-klaseng balatian nga nagakahitabo sa atong mga lawas dinhi sa kalibutan. Adunay mga krimen. Adunay nagakahitabo nga rape, scam, kawat, korupsyon, pagpatay og mga tao, away diri, away dito. Dili pagsinabtanay, bingkil-bingkil, pagbutang-butang, pagpanglibag, pangpagdaot sa iyang isikataw, labaw sa tanan, makadiscourage para sa imong pagpangalagad, makaguba sa imong pagtuo sa Dios. But I just want to tell you, nagpuyo man ta niining kalibutan, apan kung ang imong pagsalig magpabilin sa Dios, di gyud ka maapektuhan niini nga kahimtang mga igsoon. Di gyud matanggal, di gyud ka mauyog. Amen. Di gyud mausab ang imong pagsalig sa Dios kung imo kining gibutang ngadto sa Dios. Amen. That's why si David nagsulti sa weeks nga pulong, I will put my trust unto thee. Asa man nimo gibutang ang imong pagsalig mga igsoon.
Sa mga butang ba nga imong makita? Sa imo bang property nga imong naabot? Sa imo bang kahimtang karon? But I just want to tell you, alang ka nako, akong ibutang ang akong pagsalig ngadto sa Dios. Amen. Now let's go back to that verse, mga igsoon, ato ning minultihon. Amen. I will put my trust, amen, and every word gitawag kinig batak. Amen. It means to trust, to feel secure, or to have confidence. It means I put my trust, nagpasabot gini, to lean on, to cling to, or find a safe refuge rather than panicking. No, ang trust, kanang imong ibutang ang imong tibok nga pagsalig sa Dios, mupaduol ka kaniya, kay nasayod ka, nga niining kahimtang nato karon, wanay laing safety, gawas sa labaw makagagahom, nga nagatabon sa iyang pako, sa atong pagpangalagad, nga bisagun sa ang may tabo sa kalibutan, kung ang atong pagsalig na kaunay sa Dios, way makapukan ka nato, mga igsoon ko. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O binatong wali ni Pastor JR atong naging Domingo, nga pabilin nga mubarog taliwala sa unstable nga kapanahonan. Muna nga ning atong panahon, di ta makabarog kung watay pagsalig sa Dios. Di ka mahimong makapadayon kung way pagsalig sa Dios, kay gamay pa lang nga pitik sa kaaway. Pag madutlan ka, ay makuli na kang musimba. Nagsakit man akong tiil, pastor, dili naman ko kaabot sa simbahan. Apan kung musalig ka sa Dios, nagpasabot lamang ka na nga diha sa iyaha ang imong safety mabatunan. Instead nga maratol ka, but put your trust unto God in the middle of your fear, because God is able to comfort you, to protect you, and to cover you, to hold you, nga dili ka mapalayo gikan sa iyang presensya. Now, ato tong balikan tong fear not nga giingon sa Biblia, mga igsoon. That's why daghan ang gisulat nga giingon sa Biblia, fear not. Nagpasabot kini, trusting God's presence and power instead of letting panic or worry to control you. Sabdan? Amen. Calling His people to trust Him instead of being controlled by fear and anxiety. No nga ang fear not di ay usa lang ang iyang meaning, nga gitpabot sa Dios, saligi ko, kaya ako ang Diyos nga nagluwas kaninyo. When I say that sa katawan sa Israel, nagpaila na nga salig ka nako, katawan sa Israel, kay wanay lain pang manluluwas, niining kalibutan gawas ka nako. Kanimo brad ug sister, salig ka ka Diyos, kay nga naman siya ang nagugmad sa imong kinabuhi, siya ang nagulma kanimo, siya ang nagpailuna sa imong pagpangalagad, siya ang nagpasaylo kanimo, kaniya na ang tanang butang nga imong gikinahanglan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pwede ba palakpakan nato ang atong buhi nga Dios? Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Usa ka rason nga no iya tong gisulti, kay iyang pamatudan ang iyang mga pulong. Pwede ba nga ma-flash? Psalms 118 verse 6. Amen. Nga gisulti diha, God is with us. Nagpasabot, the Lord is on my side. When we say side, naadiri or naadiri, wasalo yung mga igsoon. So kung asa ka mulakaw, padayon nga makikuban ng Dios. Amen. I will not fear what can man do unto me. Amen. Kung kauban nimo ang Dios, bisan asa ka muadto, wa kay angay nga kahadlukan. Bisan unsang klaseng kahimtang nga naa ka, God is within me. Padayon kong mubarog, taliwala sa pagsulay, kaya dunay Dios nga kauban nako. Hallelujah, hallelujah. Kung nakainom do mo mga igsoon sa Psalms chapter 23. Psalms chapter 23. Giingon diha sa last verse, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life.
and to dwell in the house of the Lord forever. Amen. Nga kung ang imong pagsalig, nga ang pagsulti sa Dios imo lang tong tumanon, bisan unsa ang imong kahimtang, dunay magsunod kanimo nga protection. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Kung imo nang pamalandungan mga igsoon, bisan pagdaghan kang panahon, wa nimo gi-prioritize ang Dios. Bisan daghang panahon nga wa nimo sa gitagaan og dakong pagtagad sa imong kinabuhi. But God pabilin nga magpabilin kanimo. Hapit na. Ikaduha, God is in control. Amen. Sa Colossians chapter 1 verse 17 mga igsoon, giingon diha nga ang tanang butang kanang na-align diha sa iya. So nagpasabot na siya nga sulti mga igsoon, and He is before all things, and all things, and by Him all things consist. Amen. No naa sa iya ang tanan, nagsalig sa iya, nag-connect sa iya ha. So what does it mean? Nagpasabot lang na nga kaya niyang kontrolon ang tanang butang. O kang Psalms na kingon, mapukan ang wala nimo, mapukan ang tuo, mapukan ang layo, apan dili makaabot kanimo. Kung ang Diyos na makikuban kanimo, why makapildi kanimo? Kay greater is He. Hari siya sa mga hari, labaw sa tanang labaw. Kung ang Diyos ang imong kanunay nga kauban, there is nothing can defeat us. Amen. Last, focus on faith. Proverbs 3:5. We already know niya nga bersikulo. Pan gusto kong inyong masabtan. Trust in the Lord with all thine heart. All thine heart. Not a part, not a one part, not a point. And lean not unto thine own understanding. Kabalo mo anang lean not unto thy own understanding. Kung doon na kay kaugalingon nga kabubuton, ayaw saligi na. Kay mapuka na sa unahan. Pagdili kabubuton sa Diyos. But instead, trust in the Lord sa tibuok ni mong kasing-kasing. Kaya nga naman nasayod ang Diyos sa unahan sa imong mga plano. Nga kung iyan ning ikran, basig mawala ka sa pagpangalagad. Usahay mo na ang atong ma-misinterpret sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Nga kung tanan atong iyampo, iyang buhaton, no. Basta dili niya kabubuton, He will answer yes. He will never answer yes, mga igsoon. Kaya sa ako palang daan, pag ulang gitubag sa Ginoo ang iyang tubag, no. Then unsa ang gibuhat, pasalamatan ako ang Dios. Sa imong kinabuhi, mapukan man mga igsoon ang imong plano, focus lang sa pagsalig sa Dios. Kay doon na say maayong plano nga giplastar sa imong kinabuhi. When you sense mga igsoon nga murag silent lang ang Ginoo, why gihimo? He is working on a silent way. Nga wala nimo nahibaluan, nga wala manunta nimo ni kahimo, pero mauna ang kabubuton sa Dios. Amen. Palakpakan nato ang atong buhi nga Dios. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. That's why gisulti mga igsoon ko nga focus on faith. Man, nagpasabot lang nga trust in the Lord. Ayaw salig yun sa mga tao nga imong makita. Kay giingon sa Psalms 118 verse 8, it is better to trust in the Lord than to put confidence in man. It is better to trust in the Lord than to put confidence in princes. So nagpasabot lamang ka na mga igsoon ko nga kanang tanan nga imong saligan din sa kalibutan, mga pukan ug mga pukan lang ng tanan. Apan ang Dios nga atong gialagaran, He never sleep, He never slumber. Magpabilin siyang magbantay sa tibuok adlaw sa atong kinabuhi. Hallelujah, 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 hallelujah. Blessed be your name, Lord. Blessed be your name. Naigisulti diha sa verse 54. In God. Amen. We already know sa God unsa ang iyang Hebrew words. Elohim. Amen. Ug ang pasabot ani, Dios makagagahom. Amen. Dios. Amen. Sa panahon nga malisang si David or makabati sa kahadlok, kanunay niyang gihinumduman ang Dios. Sa panahon sa kahimtang trahedya sa atong kinabuhi, sirkumstansya nga dili nimo masabtan, gihinumduman ba nimo ang Dios?
Sa panahon nga napakyas ka, nakahimo kag butang nga dili maayo at ubangan sa Ginoo, ginumduman ba nimo ang Dios? Kay kining tanan nga magkakahitabo sa atong kinabuhi, watay laing sampiton mga igsoon ko. Ang Dios lang ang makasabot sa atong kahimtang. Ang Dios lang ang tambal nining kalibutan. Labaw sa tanan natong gikinahanglan. Ang Dios ang makasulbad niana mga igsoon ko. Unsa man klaseng butang ang imong gisaligan, pag wala ang Dios, pakyas na sa atubangan sa Dios. Wala hinungdan, padulong na sa pagkasunog. Pero kung ang imong kaimtang, pili man kaayo taas, ubos raman mga igsoon pananaw sa mga tao. Pero kung doon na kay bahandi nga mao ang Dios, labaw pa ka ni kinsa mga igsoon, labaw pa ka sa dato, kay hari sa mga hari, Dios sa mga Dios, ang imong treasure sa imong kasing-kasing. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mo nang na-conclude ni David, nga I will put my trust in thee. Kaya ang gitumong ana ang Dios mga igsoon. Once nga ma-discourage ka, once nga masakitan ka pagayo, hear me, saligi ang Dios. Ayaw kalimot sa Dios. I-bless man ka or dili pa mga igsoon. Unahon man ang imong mga kaila, ang imong mga friends. Pabilin ang imong pagsangpit sa Dios. Kaya ang Dios adunay gitagal nga panahon sa iyang pagabuhaton kanimo nga panalangin. Amen. Whose word I praise. Amen. Sa sunod ana mga igsoon, in God I will praise His word. Whose word I praise. So ang iyang Hebrew word gitawag og dabar. D-A-B-E-R. Word or speech or promise. Kay daghang mga saad nga atong madungog sa kalibutan. Apan ang saad lang sa Dios ang magpabilin nga matinudanon sa imong kinabuhi. Mo na mga igsoon, daghan mang tao nga nagsaad-saad kanimo, ayaw gyud pagbutang og dakong pagsalig ni ana. Kaya ang tao nga ni saad sa imo, makalimot. Once nga makalimot na ni, makalimot gyud na sa iyang pagabuhaton sa imo. Pagkita mo, maulaw man ka maningil Maulaw ka makon ba pa, hinumdong isang saad. Murag smile na lang. Murag dili niya may balaan. Pero kung ang mga saad sa Diyos ang imong pagakuptan mga igsoon ko, magkinaunsa man ang kaimtang sa imong kinabuhi, pabilin nga tumanon sa Diyos ang iyang saad kanimo. Kaya ang Diyos mga igsoon ko, amen, nagagikan ang atong panabang diha kaniya. Amen. Siya ang atong panabang, siya ang atong source sa kusog, siya ang atong helper, siya ang atong deliverer. Ug wala na ilain pa sa Psalms 121 verse 1 to 2. I will look up unto the hills. Amen. Which my, kung asa nagagikan, my help cometh from the Lord which made heaven and earth. So ang atong panabang nagagikan sa Dios, nga naghimo ni aning tanang butang, kining tanan nga imong nabatunan, dili na mulungtad mga igsoon. Yes, mudugay sa mga pila ka tuig, but dili eternity. Pero ang Diyos nga atong gialagaran, mabatay man ka sa paghalagad sa Diyos, aban mo bangon ka sa eternidad, kaya ato na sang simbahon, sa langit gayang giandam ka nato. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, ang imong prosesyon, ang imong posisyon nakatabang sa imo. Ang imong trabaho nakatabang kanimo. Pero kung wala ang Dios, mabatunan ba dahil nimo na dili? Pero salamat sa Dios nga malawloyon nga atong gialagaran. Nga sa panahon sa atong pagpanginahanglan, iyatang gitabangan mga igsoon ko. That's why ang Mateo nagingon, heaven and earth will fade, but His word still remain. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kay nasayod ang Diyos mga igsoon ko, na ang tanang butang mga hanaw. Pero kung ang mga pulong sa Diyos pabilin na tungkuptan, munang giingon diya sa Psalms 119 verse 11. Thy word I hid in my heart, para dili ko makasala kanim.
Nga kung padayon nimong ginatunan ng pulong sa Dios, padayon nimo ning ginabutang sa papan sa imong kasing-kasing. Nga magdaga ng pila ka tuig, dunay bersikulo nga imong mainumduman nga mga saad sa Dios. Si Jehovah nga kung magbalantay, walay makulangan ni kanako. Because God is everything. Hapit na kumatapos, duwa na lang. Humaniya ni nasulti, last na giday ni mga igsoon. Humaniya nasulti, in God whose word I praise. Gingon dayon niya, I will put my trust. Sumor gapon to nga meaning, kani mga igsoon, I will not fear. Dili na ko mahadlok what flesh can do unto me. What flesh do to me. That sa Hebrew nga word mga igsoon, gitawag siya basar. So nagpasabot nga tawo, flesh, unod, or mortal man. Amen. Kaysa kahimtang ni David, pwede sang sa segundo patyon sa iyang kaway. Grabe nga kagulanan, grabe nga tragedy ang iyang nasinati. Pan iyang gideklarar, once nga musalig siya sa Dios, I will not fear. Kay nasayod siya mga igsoon, nga walay bisan kinsa nga makahimo sa pagdagmal kani. And the same God nga atong gialagharan, ang Dios ni David, ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Jacob, ang Dios ni Isaac, nagpasabot lamang kana, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forevermore. Wanay pagkausapang Dios nga atong gialagaran mga igsoon. Muna nga sa atong pagpangalagad, ibutang gyud nato ang atong pagsalig sa Dios. That's why ang Biblia nagingon, Romans 8:35, if God be for us, who can be against us? Shall we stand mga igsoon ko? Amen. Before I close this message, hallelujah, pamalandungi ang imong kaugalingon, pamalandungi ang imong kahimtang. Kung ang Dios imong kauban, kung sa Dios nimo gibutang ang imong pagsalig, kung diha sa Dios gilaad nimo ang tanan nimong pagpanginahanglan, then kinsa pa man ang makahulga sa imo. Kinsa pa man ang makapakurog sa imong pagtuo sa Dios. There is nothing. Kaya ang Dios mga igsoon ko nasayod nga diha sa iyaha andam siyang mutabon sa iyang mga pako. And before I close this message, have you ever experienced nga tumang kahadlok sa imong kinabuhi? Unsa man ang imong gibuhat niya nga kahimtang. Apan dasigon ko kamo mga igsoon, before kamo bow down sa imong tuhod at ubangan sa ibutang ang imong pagsalig ngadto sa imong kawaladon, saligi ang Diyos nga mo provide. Sa imong discouragement, saligi ang Diyos nga mo ligon pag-usab. Sa imong kasakit, saligi ang Diyos nga mo comfort. Sa imong dugay na pagsimbawa ka nakadawat sa Holy Ghost, saligi ang Diyos nga mo restore. Mupuno sa revival sa imong kasing-kasing, niini nga kabuntagon, saligi ang Diyos nga na sa ibagabuhaton sa imong kinabuhi, sa imong balatian, saligi ang Diyos nga siya muayo sa imong kahimtang. Kay kining fear nagpasabot kini sa sirkumstansya nga nahitabo sa atong kinabuhi. Sa sirkumstansya nga nahitabo, isalig ang tanan sa Dios. Hallelujah.